Mismong si Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat ang nagdunol sa mga tablet atol sa flag raising ceremony sa mga empleyado sa gobyerno kaganihang buntag. Igo lang gituman ni Mayor Rabat ang nasa wishlist sa DepEd nga electronic tablets. 350 mini pads ang inisyal niya nga gihatag sa Department of Education Mati City Division alang sa mga piling eskwelahan para sa Literacy and Education Program. Sometime in May, when they paid courtesy to the mayor after the election, naglista po ang DepEd ng kanilang wish list, and one of which is an iPad, mini iPad or tab, that to be given to our students. Kay gusto natin makasukol po ang ating mga estudyante, no? Level up compared to other cities. And because this is your wish, it is my command. Ang tulo ka mga eskwelahan gipanglangkuban sa Francisco Hinayon Elementary School nga makadawat og 142 units, Davao Oriental Regional Science High School nga 162 units ug 40 units alang sa City of Mati National High School. We're accepting this with the high hopes that this will really help us in the achievement of our vision, mission, and goals of the department para po sa bata, para sa bayan. Atol sa turnover ceremony, gitimbaya ni Mayor Rabat ang mga achievers nga estudyante nga naghatag og dungog sa Mati City.